Ikatulong Domingo sa Kwaresma, Marso 7, 2021. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Eksodo. Ang Dios miingon, Ako ang Ginoo, ang imong Dios, nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo naulipon. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta og diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako. Lakip ang ilang kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo. Higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo. Silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug balaana kini. Makatrabaho kamo sulod sa 6 ka adlaw, apan ang ikapitong adlaw, adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlawa, ni ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan, ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa 6 ka adlaw, gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaa kanila. Apan mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa, gipanalanginan ko ang adlawng igpapahulay ug gibalaan kini. Tahora ang inyong amahan ug inahan, aron mutaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay. Ayaw panapaw. Ayaw pangawat. Ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katawo. Ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tawo, ni sa iyang asawa, ni sa iyang mga ulipon, ni sa iyang kahayupan, o sa bisan unsa nga iyaha. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagahupay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa yano. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matin-aw, nagahayag sa mata. Ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan mga matarong.
Labaw sila kabililhon kaysa bulawan, labaw sa usa ka pudyot sa lunsay nga bulawan. Mas matamis usab kaysa anibal o sa dugos nga gikan sa kaba. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang mga Hudeo nagkinahanglan og mga milagro aron motuo sila, ug ang mga Griego nangita og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus. Ug kining mensahe wala kahimut-i sa mga Hudeo ug giilang binuang sa mga dili Hudeo. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudeo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tawo, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tawo. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo. Busa, miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa templo, nakita niya ang mga tawo nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis og kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo, ug iyang gimanduan ang mga tawo nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudeo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-a ninyo kining maong templo, ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kap-atan ug 6 ka tuig ang pagbuhat niining templo ha. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw?
Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini, ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto pa sa Jerusalem, panahon sa pangilin sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila. Sanglit nasayod man siya sa tanang tawo. Walay kinahanglan nga sultihan siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tawo, kay nasayod naman siya kun unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.